Hello guys. Tenyo, may kaitat ko Kenny. May kaitat ko Kenny baryo turu. O na parada ko sagdi. Tenyo sa tengo. Tenyo buntok ko. Press na press yan eh. O. May kaitat ko Kenny baryo Kenya o. O na yung tinuray kong mag-video. O sa tengo. Tingin buntok ko. Nakasanting lang yun, nakasanting. Wala mo, hanggang katahimikan na yung mga Kenny. Yan nyo guys, oh. Galing, oh. Yeah. Nakasanting, oh. Yeah. Kaso, yan nyo, di mo daralan na tangki yata ini ang bal, tangki nyo. Tingnan guys, oh. Yan nyo. Tama kayong libutan na ning kay kabuntukan. Dahil masanting nga gito, dyan. Gaya. Ito tamo kayo ni. Imbos tamo yan yan ang mesales eh. Na? Yan mo kayo ni bata lang ang sa house. Ikaw. Santeng mo. Santeng. Walang mo itang dandaman mong katahimikan na kapreskuan. Batang suwat dyan tamo, kaya ni dapat patalawad kayo. Yan nyo kayo. Hindi niya. Okay, sige guys. Mulita na, malawlaya pa yung katamong biyahe na. Okay.